RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition. Yes, sa kasama ka Bernard, laing nasa batong nga suking ating paminaw ang naabtan karong mga orasa. Bit-bit na mo ang kining panudan nga kuha ni siya. Kining dunay bangos, na kamatis, na bumbay, luya, o kining pipino, o tuyo. Kompleto ni mga kasama. O mo ni ato ang ihatag ngadto sa ato ang suking ating paminaw. Naabtan yun nato si Ma'am. Kinsa may pangalan nato, Ma'am? Liberty Morales. Si Ma'am Liberty Morales. Ma'am, kanang radyo di agatingog kung sa nga istasyon na. DXDC. Ngano ganahan man jud ka Ay, maminaw? ganahan yung kumaminaw sa DXDC kay ang mga drama o ang mga report nila o asa yung wapuha dyan. Okay. Di daw mangutana daw ko kinsa may nailahan nimo si DXDC. Si Jun Pulayaw o si Jun Duterte. O tungod ni anang kasama nga Bernardo nato langanon nato lang itunol kining presko. Lapas jud ha kining bangos. Dawata, Ma'am. Ay, salamat. Pinasing-kasing gikan sa DXDC. Ma'am, unsa may mensahe nimo sa imong mga silingan? Ay, ako mga silingan, kinahanglan maminaw sa DXDC kay gwapo kayo. Ang ilang mga drama o ilang mga report. Salamat kaayo Ma'am sa mga kanunayon nga pagapaminaw. Og tungod ni ana nakadawat jud si Ma'am og gapang panud-an niya karong hapon. Sulbad ang panihapon. Okay, gikan sa may barangay Leon Garcia, kauban gyapon nato si Radyo Man Dudong Irin Lumusbog. Ako ni si Radyo Man Don Pulayaw, tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition.